Mr. Lim! Paring Jipre! Paring Jipre! Naatring tinatulog manok sa silingan! Ano mga kaklaiti? Tabangi ko, bebe. Tabangi sa unsa? Kato bitaw tiradag manok sa silingan, ti. Magkita man ang tamiran, pero di naman ko pag-auso ni kuya. Paano makikita mo ba kaniya? Ato-ato aran ni ti, ha? Pero kasi hindi ko mag-expect ani ba kung mainag ng ko at ninja. Ha? Lagi. Ito naging mga tirador man, no? Pero kung kay Bauti, kibaw ko ka ng feelings. Unexpected ba dyan ang mahitabo ni mo? Pag sure di ay tiyo, uy, yari mo nga walang siguro ka. Sige na, ti, please. Tabangi ko, di ba na kay kasupos mga manok ni kuya? Oo na, Kung di ang manok ni kuya, ako'y tighatag katong tirador manok sa silingan. Ang ikaw dahil nang tighatag ug manok ha? Mo din ang magsigig lagot ng imong kuya kay nangahurot na ng ijang manok. Siyempre, kung mo na mag-reason para makita metro na itong lakiha. Grabe, ilaba na dahil ka mo na itong lakiha, Klaiti. Inana, mga dyan na tibuhatin dyan ang tanan para magkita metro. Hasa mo na hunaon, be? Sige, te. Una-una aba, kung wala yung manok si kuya, mahurot na. Tagat na siya time ni mo, di ba? Win or me, ang win and win. Ikaw, sakto ka, tiyo. Pero tanaw, kisa mo nang kauban si mong kuya, oh. Nga nung nagdama, nagtanong das Jeffrey Dani, uy! Ay sa krediyaan na ka, ayaw diyo ka. Mato sa kusgawas. Kanya diyong lakiha. May itong mapangita o pamaaging ate ba? Ha! Boss! Tabangin ko diri magbantay diri sa balay hati buok. Ako rin bala sa inyo ha. Basta kayo madakpal na itong tirador manok sa itong silingan. Hoy! Ano nung nagdama kag mga tanong dili? Ay sus! Mag-apil-apil na po ka. Ay napag-apil na diri. Nakaw, suod na dito, suod na! Unsa naman ka, Jeffrey? Uy, nasubraan naman kasi mga manok. Ray mo, mauna nagpasip rin kay napo ko'y maritison. Diha na mo, ma'am. Boss, ikaw na bahala dire. Sige na, kaya ato na ko ng mga kutsiklate. Sige boss, ako'y bahala kay ako'y bantay diri aning panimay. Safety na ning imong manukan basta ako'y magbantay aning imong manukan boss. Ay, peaceful man day kayo. Salamat. Nanadyo ko'y na-accomplish karong adlaw. Mr. Lim! Paring Jipre! Paring Jipre! Naatring tinatulog manok sa silingan! Asa man paring Ray! Diba? Asa man paring Ray! Daya ni mo tulao! At pastilan, nakadagan na. Kay mong guti kagut. Hinay po kayo tingog ko, hindi ka tingog. Nakusog na ato. Yan, nandun eh. Si Mr. Lim yung tuloy kinitirada sa kumanok ba? Pero, okay ra kay at least ako manghod. Safety ra. Kusog ganda to ni mong syagit boss kay kabunalo na kayo ko. Lagot kang lakiha ka ha? Puro na lang ang manok. Oh no! Klaiti! Tao gunaw si Jeffrey, be, para makatakas to si Klaiti. Jeffrey! Mong manok! Igawat na ba? Animax! Kumanok! Di ba na ako hiniktan? Oo, nawa ka. Tanawa, wala gani, oh. Yan! Nakasunod na po si Mr. Lim!